niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo, ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog na midagan kaysa kang Pedro ug nahiguna pag-abot sa lubnganan. Nilitlit siya sa lubnganan ug iyang nakita ang panakton nga lino, apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso ngadto sa sulod sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang panakton nga lino ug ang panakton nga giputo sa ulo ni Hesus. Wala kini mahitapon o mahitipon sa panakton nga lino, kundili linukot lang gihapon diha sa iyahang nahimutangan. Unya kadtong tinun-an nga nahimuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab ug nakakita siya ug mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Unya na mauli ang mga tinun-an. Apan si Maria nagtindog nga naghilak didto sa gawas sa lubnganan. Unya miyuko siya aron paglikli sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagpistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus. Ang usa didto dapit sa uluhan ug ang usa dapit sa iyang tiilan. Babayi, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Si Maria mitubag, ila manggod nga gikuha ang akong Ginoo, ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman sulti niini, milingi siya, ug iyang nakita si Hesus nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Hesus di ay kadto. Babayi, nganong naghilak ka man? Nangutana si Hesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa miingon siya kaniya. Kung ikaw mao'y nagkuha kaniya, tug-ani ako, kung hain mo siya gibutang, kay kuhahon ko siya. Si Hesus miingon kaniya, Maria. Og si Maria niatubang kang Hesus og miingon sa Hebreo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya, giingnan siya ni Hesus, ayaw ako hikapan, kay wala pa ako makabalik sa amahan. At tua hinuon ang akong kaigsuunan, og sugidni sila nga moadto ako sa akong amahan og inyong amahan, sa akong Dios og inyong Dios. Busa gisigilan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo, o gisaysay niya kanila ang gisulti ni Hesus kaniya. Ang Ebanghelyo